Nunay usa ka bana nga iyahang gidala ang iyahang asawa nga duol ng mga anak sa ospital. Nagdali-dali gyud siya kay sakit na kaayo ang tiyan sa usa ka asawa nga gituohang mga anak. Sa iyang pagdali-dali abot na sila sa ER, gidahan na sila sa room. Pag abot nila sa ilahang room, tuamay dako kaayong crucifix. Ningon siya sa nurse, "Nurse, palihog manganak kay akong asawa, palihog kog tangtang anang krus kay dili ko ganahan nga ang akong anak makakita anang krus." Pila dagan sa istorya, pila ka oras nga milabay ang iyahang asawa nanganak og excited kaayo siyang nangutana, "Nurse, kumusta? Kumusta ang ang asawa? Kumusta ang akong anak?" Og niingon ang nurse, "Okay ra kaayo sir, he is fine. Pero dili gyud sa makakita anang cross sa atong Ginoo kay buta man siya." Kay kaning lalaki gituohan man ni siyang atheist. So ang iyang anak wa gyud og dili gyud makakita sa maong cross sa atong Ginoo. Kung makaingon kita buta diha sa pag-anak kaniya, mamahimo ba kining silot sa Ginoo? Mga igsoon, atong nasinati ang bagyong Christine. Nasayot kita nga daghan kaayo og nangamatay, di ba? Daghang mga balay nga atop nalay nakita. Kung magtan-aw ta na maluoy kaayo ta. Pero kung atong una-unaon, kung atop nalay nakita ang mga tao, asa man kaluoy. Malibog ta kung asa sila. Na siguro'y nagsagit sa kagutom, na siguro'y tuwa na sa atop, na siguro'y gipang rescue nga no, na. Makaingon ba ta mga kaigsuon nga silot kini sa Ginoo? Sa may tubag ani. Kung si Bartimeus gituohan kay sa panahon sa mga Hudiyo, kung usa ka kabuta, giisip kining silot sa Ginoo. Mao na si Bartimeo sa atong ebanghelyo, na sakit ni siya dili lang physically apan labaw sa tanan, nagsakit siya spiritually and emotionally because people rejected him and isolated him from the community. And Jesus knew how painful this was. Maubitaw nga sa ebanghelyo, ang mga tao ningon siya, ayaw pagsaba. Kinanawag man ni Bartimeo, "Jesus, anak ni David, ayuha ko." Nya kana bitaw makita tagbuta. "Hello, ayaw mong piyong-piyong diha, basig mabuta mo ron." Piyong-piyong naman ning uban. Mupiyong ka, mabuta ka. Bitaw ka kita matagbutas daplis dalan, no? Kanang magpabuta-buta, na may uban nga magpabuta-buta. Piyong-piyong mata. Usay na diri sa simbahan. Magmangayo, unsa may inyong reaction? Lain-lain matag response ana. Ang uban, watag. Ang uban, bahala ka diha. Napoy uban, muguyod-guyod dito hinumdum ko sa mabolo. Daghan kay na diha. Diha mamigawas sa seminaryo, daghan kay mga buta diha og mga nagpabuta-buta, nagpaguyod-guyod. Na mga oy, kana sila mga sindikato na sila'y amo. Mabahin man ta, di ba? Tinood na, naminaw mo? Ana ba? Klaro na to na, mga igsoon, kung maingon ta og buta o naay mga inaana nga klase, o panghitabo na to sa kalibutan karon, silot na sa Ginoo. Dili, ilibog mo. Nay usa ka higayon, usa ka grupo sa simbahan. Nagplano sila nga dunay dako kaayo ang project nga kinahanglan maka-generate sila income. So nagsabot sila nga unsa may atong buhaton ani? Ingon sila magpa-disco ta. Disco for a cause. Ganahan mo na? Manisko hay ra ba ming naungan ni? Disco for a cause. So naay dagkong pulta, naay gamay pulta kato mga major sponsor. Lingaw man na kayo. Daghang kay mga batan-on ana kay mahilig sa disco. Karon excited sila. Na magyuy mo upos nga ayaw mo ana. Dili na maayo. Kinsa man ni sila? Kamo. Makaingon ba mo kung naay pa-disco, dili maayo? Sa inyo tubag. Ayaw, kay dili maayo. Way klaro na. Pero naapoy uban nga, ayaw, okay ra jud ng disco. Kay mas daghan man ang disco. Kung naay kalingawan magabi, mapista dito, daghan man kayo disco gyud. Sag-asa pa ni napita. Pila ka buok diri mga kapilya humagkuan, ang disco perting puno Pero naay misa perting hawana. Tinuod na. O nga tawa kay tinuod. Pag pa-disco perting daghan ng tao. Bisag naipulta, naibayad. So maka-generate yung income. Karon, nabahin man ang katong nagdumala pero nadayon ang disco. Pero tunga sa disco ni bundak ang kusog kaayong ulan. Nangabasa silang tanan o wala napadayon ang disco. Unsay mga naani nga mga reaksyon? Naay niingon, "Gaba, Mayra." Giingnan bitaw ang Ginoo na suko. So unsa may inyong reaksyon na? Nasuko tinuod ang Ginoo. Sa inyo tubag.
Wa? Sure? Alanganin man lagi ta. Well, mga kaigsunan, mabahin yun ta, no? Why bad things happen to good people? Have you asked that question? Ngano nahitabo manina ko? Usahay, maproblema, di ba? Ngano mang nagkasakit kong ingon ani, nga buutan man ko kaayo. Ngano nang ingon ani man mi? Dayon, ano dito sa Ginoo? Mangluod dayon ta. Usa ka higayon atong isang sa Domingo. Itong Biyernes at ko sa syudad nagpakumpisal kay doon na may usa ka grupo, no? Pakumpisal for 2 hours. Ingon dito usa, Pader, nang luod nako sa Ginoo. Akong gisunog ang imahin nga kanang papel, di ba naman tay papel nga imahin sa Senyor Santo Niño? Akong gisunog. Ang rosaryohan akong gibugto nang luod ko niya. Nganong giingon ani ko niya. Sa una, Pader, okay kaya mo pamilya, pero karon nalibog nako, murag way Ginoo. Sa pagdungog nako niya na ingko kaluoy, kalisod. Mura bitaw nabutahan sa pagtuo. Usahay kaning nabutahan ta dili lang sa tinuod, wa man ta nabutag yun, no? Kay naa man ta din nimba man ta. Physically we are able to see, we can see on sa gasa sa Dios. Pero usahay mabutahan ta sa atong pagtuo sa Dios. Usahay makasinati ta nga ay, medyo lami ampo ron, ay kapoy sige ampo, wa man japon dunggak. Kano sa pamantadunggon ani? Nangayo ko pamanunon, wa man miabot. No na mga kaigsunan. Usahay makapangutana ta. Pero why God allow all these things? Nganong iyang gialaw? Kung maingon kitag natural disaster, kining kalamidad, mo bitaw nang gingon natural, pero ni intervene, Father, dili na natural disaster karon. It's human or man-made disaster. Tinuyuan sa tao. Natay gitawag mga kaigsuonan, the law of cause and effect. Ang tao nga kusog kaayong mo kaon, walay undang sa kaon, unsa may effect sa iyang lawas. Muborot ang lawas, matambok, di ba? So kusog man mo kaon. Ang taong kusog mo inom og mo sigarilyo, ha? Naagin na yung reaction sa lawas. Okay? So ang tao nga way tulog, sige rag duha, sige ml, mga batanon, way tubo-tubo, pareha nimo Pader. Unsay gibuhat sa tao, makita gyud na ang resulta. That is the law. No? The cause and effect law. So mga kaigsuonan, kung yung itag natural disaster, ang kinaiyahan na sa iyahang reaksyon sa iyang kaugalingon. Pero kung ang tao na gani mo apil-apil ang naghilabot sa kinaiyahan, mosamot gyud na nganong nagbaha man ron. Gamayng ulan, dili na lang man ang talamban mo ibubaha. As naman ang tibuok Cebu magbaha na. Ngano? Bisan asa nangaupaw naman ang atong kabukiran. Bisan asa nagtampuog ang atong mga basura. Bisan asa kitang tanan kuwang sa disiplina. Balik gina nato. Unya moingon dita, ngano man Lord kiinani binima? Ang Ginoo dayon ang pakasadan. Kanang nga kinaiya mga kaigsuonan, kanang itrapo bitaw nato ang sala sa uban, bisan kita mo inagbuhat, adto ipamahid sa uban, dili mo angkon. Pareha aning ebanghelyo nato ron. Ningon ang si Bartimeo nga, Ginoo tabangi ko. Nanawag, saba diha oy, samok ayaw, gasamok-samok ka. Usay ang atong huna-huna, layo ra sa huna-huna sa Ginoo. Kani sila mga sumusunod biya ning Kristo, no? Mga disciples of Christ nga mibuyag. Pero nagtuo ta nga kita sumusunod tang Kristo. Nagtuo ta suod tang Kristo nga kita ang atong huna-huna pareho sa ni Kristo. Kisuod baya mi. So ayaw pagsamok-samok, dili baya. Mind you brothers and sisters, kasagaran sa atong una-una, layo ra sa una-una sa atong Ginoo. Tuo mo ana. Kitang tanan nagtuo ra batang sakto ta. Natay gitawag nga school of thought, the thought of relativism. Nagtuo ko nga ako mo'y insakto. Nya kay kitang tanan pareho man tag insakto man sad ko. Kisa may sayop nato ron. Problema na ni kay ang tanan insakto man. Mo na problema nato. Kung wala tay kinaiya sa pagsabot sa usa ka sitwasyon, gubot ang kalibutan. That is why gubot jud tinuod ron ang kalibutan. So unsaon man nato? Kung sa atong ebanghelyo si Kristo niingon siya, paduola kanako kanang tawo nga buta. Bisan tuod sa ilang panahon giila siya nga gigabaan. So kung kitang tanan karon gigabaan, pero si Kristo wala siya nagtan-aw nga kita iyang gisilutan. Dili na mao ha. Tangtangon tanak nga mindset ay wala na sa buhat ni Kristo. Iya ha, gugma, pasaylo, kaluoy, pagsabot, pagpaubos.
Mao na ang hiyas ni Kristo. Bisan pagka nang usa ka tawo dako kay makasasala. Inomdom ko atong CPDRC. Kinsa ninyo sikig visit og prison dire, prisuhan. Na may daghan din ni mambisita prisoners. Buhat sa kaluoy. At tumi dito seminarista pa mi CPDRC dancing inmates. Mayo kay na kay dancing inmates man. Pero pag sulod dito, pag sa sinugdan pa, nagkurog-kurog. Kay ang mga kamot sa mga piniriso, kuhiton ka. Uy, madlok ta. Kay mga, unsa ni sila, piniriso, mga tulisan, mga kawatan, mga himabayi, mga, basta mga sasala. Pagsuod na to, hikapon ta, duolon ta, pagtanong, kadlok og naong, di ba? Tinood nili, atong una-una pa, murag hilason kaayo. Tanaw na to, kita radyo waysa, kita mo ilimpyo. Shhh! Ay, duka-duka diha. Paduka-duka dayong ka. Yuratang tanan. Ilan nadakpan. Ilang mga sala. Ta, wala kaiskapo. Wa pa man nadakpi. Yuratang tanan. Ni Kristo, ngon siya, ayaw na niyong pagdidi. Duula ka nako kanang buta. Huwag niingon siya, sa may imong ihangyo ka nako. Ngon siya, oo, nak ni David, yuha ako. Ay gusto kong makakita. Sa atong pagkabuta, spiritually, ngayo sa taana sa Ginoo. Ultas Ginoo, Ginoo. Kapa ang akong kasing-kasing nga perting tahi pas binangkal. Kasing-kasing nako nga ganahan na unta kong mag-usab. Pero ngano mangyud nga inani mangyud ni akong pagbati tahi man. Pero gusto na unta kong mausab. Apoy nako ani. Pero ngano mang naa pa mangyud ul. Ano na'y pangayo? Ay naay daghang mga intervention sa yawa nga sayaw. Yaw. Dagan mo yung nana. Dagan mo samok-samok. Ay, kita katong mga samukan. Yaw. Pero ingon si Kristo, sige, unsay imong pangayoon ka nako. Ingon siya, gusto kong makakita. Diha, dayon. Ingnan siya, lakat ang imong pagtuo. Oy, karong panahon na, daghan kaayong nabutahan sa pagtuo. Daghang nagpalayo atong Ginoo. Ngano man ning kalibutan karon na puno na sa kalingawan. Diyan sa cellphone perti nang daghanang kalingawan. Og nawala na ang ato ang focus ngadto sa Dios. Labi na inyong mga anak, inyong mga apo, wala na di nakatagdon. Dili na managad, dili na masugo, dili na motuo. Daghan kay mga batanon mag-official sad. Mao gyud ilahang ipang-official sad. Di na ko motuo sa akong ginikanan pader, ay kay kog ulo, dili ko motuman. Istoryahe inyong mga anak. Halag dili na motuman ugahig mga ulo, istoryahe padayon. Ayaw gyud kalimot sa Ginoo. Timba, ayaw kalimot tampo. As na kayo kung wali. Nanitan-aw sa relo. Kaya nangatulog. Sa unta, ang atong nadungog, atong puy-an sa atong kinabuhi. Lihog manindog.